unstoppable ang vision sa Ginoo. Kabalo mo igsoon nga kini nga vision nga gisugdan sa Dios aning mong simbahan. Kung dili pa mo balik si Jesus, bisan pag mga wagtang nata o bisan pag mawagtang nako, ang kampante kay ko igsoon nga hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, kining mong pananahon magpabili ni nga mo fulfill igsoon, because this is the vision of the Lord. Wala ka nagdwell sa usa ka chapter sa imong leadership. Wala ka nagdwell sa usa lang ka experience sa imong mga leadership. Maybe moagi kag pain, maybe moagi kag mga challenges, maybe moagi ka, pero inay mo tabat agian ra na nimo, because leadership is a journey. Kung gamay pa na nimo karon, importante agian ra na nimo. Gamay imong cell group karon, agian na nimo. Kung jutay pa ka karon, agian ra na nimo. Kung unsay mga discouragement nga imong undergo karon, agian na nimo. Everything nga imong na experience karon, it will come to pass. Moagi ra na nga naman journey.